Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ika-unom na ron nga adlaw sa atong Misa de Gallo, Misa Novena para sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Nya murag gitistingan ta siging uwan-uwan. Kamo dinhing nanimba karon bisag nag-uwan-uwan, lipay kay ang Ginoo ninyo. Pwede na gyud mo mga matay karong adlaw. Kay naagid mo'y sakripisyo, no? Nya katong wa manimba tungod las uwan, basin og namiligro na to sila. Mga igsoon, ang kalipay gihatag sa Ginoo nganhi kanato nga mao ang atong kaluwasan sa Hesukristo. Gipaambit sad ni Maria nganhi nato kay siya may agianan nining maong kalipay. Iampo nato nga magmalipayon unta ang katawhan sa kalibutan, ilabi na gyud ang atong mga leaders ug maghatag sila kalipay usab sa ilang mga ginsakpan sa kada nasod, labi na dinis atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig hatag og kalipay nato dinhi, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa lahangin.
Magampo kita, o Ginoo, pamatia nga maluluyon ang mga pagampo sa imong katawhan sa among paglipay tungod sa pag-abot sa imong bugtong anak nga nagpakatao, makabot unta namo ang ganti sa kinabuhing way katapusan diha sa pag-anhi niya nga harianon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sophonias. Awit o kusog o katawhan sa Sion, singgit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo, giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala, busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlaw ingnon unya ang Jerusalem, ayaw kahadlok o Sion, ayaw pakawad-ig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo nga inyong Dios anaa uban kaninyo, ang iyang gahom mohatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo ug diha sa iyang gugma hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Moawit siya og magmalipayon tungod kaninyo sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Mingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Singgit kamo sa kalipay diya sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong awit. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong pasalamati ang Ginoo diha sa alpa, uban sa lira nga may napulo ka kuldas. Awiti ang iyang mga pagdayeg. Awiti siya ug usa ka bag-ong awit. Ayuha pagkablit ang mga kuldas, uban sa mga singgit sa kalipay. Ang laraw sa Ginoo nagabarog sa kahangturan. Ang hunahuna sa iyang kasing-kasing
latas sa tanang kaliwatan. Bulahan ang nasud kasang Dios, mao ang Ginoo. Ang lungsod nga iyang gipili, alang sa iyang kaugalingong kabilin. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang atong hinabang ug atong panalipod. Kay diha kaniya nalipay ang atong mga kasing-kasing, diha sa iyang balaang ngalan nagasalig kita. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo. Kamo nga mga balaan, awitin ninyo siya ug usa ka bag-ong awit. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay nangandam si Maria og midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias og nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. O niya napuno sa Espiritu Santo si Isabel og misulti sa makusog, bulahan ka sa tanang mga babay, bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pila na ka
virtues ang inyong nakatunan sa ato karong pagsimba? Pila na? 5. Sige. Ang unang mga virtues kadtong maghatag ginatog paglaom kadtong naa sa hope. Ang H stands for humility. Ang O stands for obedience. Ang P stands for piety or prayer. Ang E stands for excellence. Dayon, ang cardinal virtues, upat sad na kabuok. Unsa toy una natong ipamalandungan gahapon? Prudence. Kanang prudence, mauna ang pagbuhat sa saktong panahon, saktong lugar, saktong paagi, o saktong tao. Muna'y prudence. O wa na siya, ang atong humility, obedience, prayer, and excellence, dili na sakto. Karon sad, ang atong pamalandungan, ang ikaduha nga cardinal virtues, nga mo'y atong murag bisagra sa mga virtues nga dili magkabuwag-buwag, mao ang justice, hustisya. What is justice? Justice is man mo. Lingi ay mong tupad na. Kay bao ka, unsa na justice? Justisya. Mga lawyers, ani may kayo. Sa akong nakatunan, sa akong pag-eskwela, dunay simple, pero masabtan, niya, murag tanaw na ko, accurate kayo nga pagkahatag og meaning sa justice. Matod pa, justice means to give what is due to a person. Unsay angay sa tao, ihatag. Mao na nga doon natay gitawag sa atong balaod og Bill of Rights. Mga katungod nga angay natong ihatag. Nya doon na sa tay duties and responsibilities para ipatuman ang Bill of Rights. Lingiya ang imong tupad. Ingna, sige kaghatag sa akong Bill of Rights. Importante kay na nag-away sila ron diha ato mga politicians, hashtag ani ang ato mga nasod naggubat tungod pag-claim anang right nato kuno ang West Philippine Sea. Ingon sad ang China amo sad nang right, naggubat. Right kuno sa Ukraine ang sovereign niya from Russia, moingon sang Russia, right sa namo nga i-member ka namo. Gubat. Nadaghan kayong rights diha. Ang ato sang mga legislators, right kuno na nila nga ilag yung kunong pamatud-an ang hustisya sa EJK o kadtong confidential fund. Right sad na sa diri speakers nga mudipinsa uban pa diha, gaaway sila. Naggubat na ang rights. Karon sa atong simbahan, sa konteksto sa atong pagtuo, dunay para nako tulo ka basic rights nga kun ato ning tumanon all the rights nga gi-set sa atong legal paradigms matuman. First, kaning right to life. Second, right to happiness. Third, right to holiness. Okay, usba ko no be? Unsa toy tulo ka rights? Right to life, right to happiness, right to holiness. Mga asawa, unahon ta mo, kinsa ninyo dinhi nga kada adlaw naghatag yun aning tulo ka rights ngadto sa inyong mga bana. Taas ang kamot. Mga buangon gid mo. Mga bana, basig naa. Kinsa ninyo naghatag aning tulo ka rights. Right to life, right to happiness, right to holiness
ngadto sa inyong mga asawa. Asa kamot? Di man bana diri. Wa gyapon. Haarin lang tas ginikanan kay kamo man gyud mga models. Kinsa ninyo mga ginikanan ang naghatag aning tulo ka rights ngadto sa inyong mga anak, right to life, right to happiness, right to holiness. Taas ang kamot mga ginikanan. O na daghan ang ginikanan. Ana, congratulations. Niabot yung mga 15 kabuok. Haari sa tas mga anak, kinsa ninyo ang naghatag aning tulo ka rights ngadto sa inyo mga ginikanan, kaning right to life, right to happiness, right to holiness. Taas ang kamot. Usara mas anak, mga buangon na dero mga anak, no? Kamo na lang, parishioners. Kinsa ninyo imuhatag aning tulo ka rights nganhi sa inyong parish priest. Taas ang kamot. Otro sa day mo. Mangutana na lang ko ninyo. Sa akong pagkapari dinhi for almost 6 years na. Masigwa na ko next year. Sa inyong tanaw, nahatag ba nako ninyo kining tulo ka rights o wa? Yes, mga sip-sip. Importante kayo ni. Sige, atong pamalandungan, si Maria, si Jesus, ug ang Ginoo. Matud pas unang pagbasa niingon ang Ginoo, muanha ko ninyo, akong papahawaon ang inyong mga kaaway, dili na mo bugal-bugalan, makasinggit na mo sa kalipay, kay ako ana-ana kaninyo. Di sa to pa, iyang ihatag na ang right to life, right to happiness, o right to holiness. Ana ang atong Ginoo, pag-abot sad ni Maria, unsa man sa iyang gihatag, bisag wa siya hilabtig laki, nisugot siyang mamabdos, wa niya gitaktak, gilaglag ang bata nga miturok sa iyang tiyan, tungod lang kay wa siya klarong bana. Iyang gipangga ang bata, nibisita siya ni Isabel, og niulpot sa kalipay si Isabel ug ang bata nga iyang gisabak. So si Maria nagrespeto ug naghatag sad sa right to life, right to happiness ug right to holiness. Ang mga santos sama nila ni San Vicente Ferrer, nilang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz ug uban tanan mga santos, ug atong summarize ng ilang gibuhat nganong nahimo silang sikat kaayo ug hantod karon atong gihandom kay nagsigi sila hatag og right to life, right to happiness, right to holiness to many people. Mawa gani ning hustisya. Bisag kinilang tulo, mawa gani ning tulo ka rights nato, dili na ni mahatag, way kapuslanan ang atong humility, ang atong obedience, ang atong prayer, o ang atong excellence. Daghan kayo mga tao striving for excellence, excellent businessman nga nakuno siya'y net worth na $500 billion. Very excellent. Pero naghuna-huna ba siya pila ka billion sa drone ang way hapit gikaon, wa na gani ikapa-eskwela, wa gani ikapa-ospital sa ilang mga anak? No? Ay konyog tutuki. Situation lang ba? May kayong muobi, bisag unsay isultis leader, tumanon gyud aron malipay ang leader sa politika or sa simbahan. Pero daghang mga tao ang gisakitan tungod sa ilang kalipay. Kanading mga manuyupay, lipay man kay na sila, piyait masday pagani na, sindikato gina kayo, lipay kay sila, kay na sila'y kwarta, high pa kay sila, pero pila ka buok ang kinabuhi nga nawagtang tungod anang drugas. Mga estudyante graduating gipamatay kay gitulis gipatay. Mga nagtrabaho nagtinarong gipang rape o gipang tulis gipang patay. Taxi driver namuaw og trabaho para kinabuhi siyang pamilya, gipatay sa tulisan, gitulis pagyud bisag gamay kaayo og kinitaan.
Karong bago na say gitulis. Dito dinhi bat. Dito katong bagong gitulis karon dinis ato. Tindahan in town, nindag itlog. Nya gitulis. No? Dinhi ba to sa ato? Dinhi sa liluan na say gitulis, napay akyat bahay. Tungod na sa ilang kalipay. Pasabot dili Diyos nun. Kay kaning tulo magkuyog gini mga igsoon para nako magkuyog gini right to life. Dili pwede ang life nga why happiness, why holiness. Right to happiness. Parehas anang nagpuyo-puyo, siging happy-happy, siging dumog-dumog, kuot-kuot, tukhang-tukhang, why mga kasal. Wa man mo'y holiness, wa gyapon ay ayo. Kuwang. Nya mao na ang resulta, di sad mo appreciate og life. Unsa may inyong gi-appreciate ang pleasure. The pleasure in doing sex. Pero life dili. Butangin ag ayudi, butangin ag kondom, butangin ag pills, pagpalaygit, unyag masipyat i-abort. Kay ang atong giapas ang happiness ra nga gitawag og pleasure. No. Kamong mga manag-uyab, siging tiksanay, video call pa, kunuhay, close kay mustanan, kay we love each other. Nya siging tanaw anang porn. Magsiging exchange anang inyong mga pakita-kita anang inyong mga lawas na mag-CR, mangligo, i-video kay mutanaw sang uyab. Nya inikita, tinukhangay dayon. Why happiness? Nagtuo mo makalipay na sa inyong ginikanan kung ilan ang mahibawan? Nagtuo mo nga ang paggastos inyong ginikanan ninyo para mo eskwela, naara ninyo gihurot anang naang mga laway ni anang mga sugal, scatter, computer, games o guban pa. Nagtuo mong makalipay na sa inyong ginikanan? Mga anak? Uy. Nagilingi ay mong tupad. Yung na, sugod karon. Sige na. Ihatag nako ang imong mga rights. Sige, sige na. Imong rights ba? Nya unsa man paghatag sa mga anak sa rights sa mga ginikanan to happiness, to life, and to holiness. Unsa man? Mga anak, matud pa ni Kristo, honor your father and mother. Honor their words. Pasabot og maingon ang ginikanan, pag nga na ng cellphone, pangatog na mo, pag nga dayon. Ana, lipay kay na sila. Nya di na sila magyaw-yaw, di na sila maproblema, di na sila ma-stress. Wasan na kayo sila'y sakit. So naasan sila'y long life. Pero inigtanaw dito, walang yapon mo paong hangtod mo ingon ang ginikanan, kamu ba mga buang ang pag nga na. Nya magsigit to gunahon na, buang. Hay, kani maliwat ni mga panuway. Hay, maliwat. Sige nag-ana. Tinarong kami diri. Hay, ni maliwat. Tuat ingin is apuhan. Tuas apuhan. Makadungog ang apuhan. Agilibaksan. Animal kami gipasanginlan. Ana. Hawa na, gaaway na, na-stress na, nasakit. Giatakis kasing-kasing. Patay. Mga anak ha. Giing na inyong parents, mga anak. Inama, din agiti ka taga-ag headaches. Sige na. Wa man sa mga anak din Mga bana, kanang inyong sigig sugal, kanang inyong sigig inom, siging barkada, nagtuo day mo nga nakahatag mo sa right to happiness, right to holiness, labi na ginang inyong kabit-kabit. Nagtuo day mo makahatag nag right to life and happiness and holiness to your wives. Di oy. Luoy kayo inyong wives. Magbahog sa iyang luha og sipot luha ra ano luoy kayo kanang inyong dili pagpalit og slat nagtuo mo nakahatag mo ana og right to happiness and holiness pare nakahatag sad kay holiness man kay moingon raman ko bahala nagwayhalin ang slat padayon kong magpabaga sa naong sa pagbaligya di ba Hilinga imong tupad ing na tagaan nato sa right si Father. Natagaan nato siya sa iyang rights. Di ta manguli basta di kapalit og slat.
Oh, inig-ingon dito sa kanang atong may lamisa diha o sa opisina, padir, purting daghanang namalit og slot. Ay, praise the Lord. Dali, pwede pare. Inyo nang gihatag ang happiness. Unya kay kanang atong slot, ipanghatag man natong bugas kaning atong Santo Niño's healing gifts. Ihatag man natong mga bugas ngadto sa category D. Di inigpasa sa dana nga tumuana sa atong mga pobre kay natong mga igsoon. Ay, praise the Lord. Salamat. O to na, napasa ng happiness. Unya ka ng pagpalit ninyo og mga slots, itukod mo na natog mga balay sa mga way balay. Labi na karon sige uwan-uwan. Dritso ang tubig nga tos ilang sulod. Di, mahimuan sa silag balay. Praise the Lord. Oh, nahatag na sang happiness. Niya kay mag-Christmas party man ta sa tanan nga nag-alagad nato dinhi. Mga almost 500 ni kabuok ang ato mga active kanang choir, lectors, sacristan, mga organizations ato nang himuag Christmas party karong December 27. Ato man ang panagaan sa silag mga gifts ginagmay. Moana sa na sila, ay praise the Lord na agi di ay ginagmay bisag once a year lang. Oh, di napasa na ang happiness. Kanya kay ma-inspired man na sila, mawagtang ilang stress, life na sana, long life. Kanya kay magsige man nag-pray sa Ginoo sama ni Isabel o ni Mama Mary, praise the Lord man, ananasan sila'y holiness. Kanya kay ang uyab, ang laki, di na manggid siya mo attempt og kiss, di na siya mo attempt og himog premarital sex sa iyang uyab nga babae, unsa may mahitabo? Maguol ang iyang uyab. Hala, ka-boring sa akong life. Maana man ang mga yawanon nga uyab. Pero, ang laki, naa niya ang holiness. Naasad niya ang life. Nga naman, kay wa man niya usik-usike ang life. Kay kon kanang naghimog premarital sex, simbakog mabuntis na, ditso dayo nag-abort. Mao nang doon natay average 73 million abortions matud pas Google based on WHO na atay average 73 million induced abortions in the world every year. Average of 200,000 induced abortions every day. Looy kayo, nahimo na tang criminal generation, a killer generation. Oh. Giling nga imong tupad. Inaokay ra kas abortion. Inaokay ra kana abortion. Kana abortion ra na. Wa pay labyot diha ang nagpalaygate, nagpabasiktomy, anti-life gyapon na. Wa pay labot diha ang nag-same-sex union, anti-life gyapon na. Nganong ga same-sex man mo, makaproduce day mo bata? Dili, anti-life, pleasure ra gyapon, companionship. Di man na mo'y purpose sa gitawag natog marriage. Procreation may purpose sa marriage. Nganong nagpalaygit man ka, nganong nagpills man ka, nganong nagkundo man ka, nga procreation man. Ika padiroy di madaoy, daghan kay mga anak. Ay kaguol basta nimo nang daghag anak, basta tinarong lang ang inyong paghimo anak. Di man ka mo'y mubuhi, ang Ginoo may mubuhi. Minsan gustos Ginoong kuha-kuhaan kay ni sobra na usa ka linog lang, wa nahurot naman tang tanan. Para karon gusto mo maglinog. Gusto? Gusto ha kay overpopulated naman ka ta. Overpopulated man ka ta. Tagaan tas Ginoo og linog, intensity 9, nya mo last og 1 minute. Wa na tibuok kalibutan magdungag linog. Wa na almost 2/3 sa population sa kalibutan hurot na in 1 minute. Kahilas biya nato nga murag kiteg kuas kinabuhi. God is life. Siya mo'y kinabuhi, dili kita. Matud pas atong tubag sa Salmo nga nagyabag tag tubag. Unsa to? Hoy choir, kamo ha, wa gyud mo maminaw sa giinton diri sa atong lektor. Ibaw ko sa atong online ay naminaw ato. Nya labi na mga musician nakaingon gyud to, wa man ni klaruhag tubag. Singgit kamo sa kalipay diha sa Ginoo, kamo nga mga balaan. Awitin ninyo siya og usa ka bag-ong awit. Makaawit ra kita mga igsoon kung malipayon ta.
makaawit tragedi ita kun balaan ta wa tay sala. O unsa na siya? That is justice. The greatest justice to us given by Jesus is His death on the cross to take away our sins. Because the greatest injustice in the world is sin. Kanang sala. Mao ginay kinadak ang injustisyas kalibutan ang sala. Kanang 7 capital sins. Kay gikan ginasyawa ang sala. Muna mawagay ng sala, muspuli dayon ang hustisya. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na promise. Ing na tabat na ko. Ready, go. Ing na promise. Pakamatian ti ka. Ana. Gi, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, si Isabel na puno sa kalipay sa pagduaw sa mahal nga Birhen Maria. Uban sa atong mahal nga inahan, masaligon kitang moingon, Dios sa kinabuhi, panalangini kami. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan o sa gobyerno, matinud-anong mupakita sa kamabination sa Dios, pinaagi sa ilang may gugmaon o malahutayong pagserbisyo sa katawhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga magpasalamat kita sa atong Kristiyanong pangalan o dignidad, ug puy-an nato ang atong mga panaan sa bunyag, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang mga kabanayan magbag-o sa ilang gugma, sa ilang pakigsandurot ug suporta alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, mahupay ug malipay tungod sa mga pag-ampo ug mga pagdasig sa ilang kabanayan o kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Nga ang mga matuhuong nangamatay, sa katapusan makasulod na ngadto sa puloy-anan sa atong langitnong Amahan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kinabuhi, panalangini kami. Ginoong Dios, puna kami sa imong espiritu ug dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Human ikaw, mapuy-puy Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong simbahan, nga sa imong kaluoy imong gihatag aron ihalad, ug sa imong gahom imong gihimo nga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao aron inig-abot niya. Iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, ang among Papa, ni Jose, ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, kadtong nabiktima sa mga gubat o kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana ang usab kanina. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, may nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, himuang kanunay namong panalipod ang among pagkalawat aron puno sa maalagarong gugma sa imong kahalangdon, mabuhong kami sa kaluwasan sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine justice. Niya ang pag-exercise ani atong ipaambit ang right to life, right to happiness, and right to holiness. Karon ato na sang himuon ang pag-offer sa atong mga petitions and gratitudes ngadto sa Ginoo. Atong pasalamatan ang atong mga nag-serve karon, ang atong PIMAG, des gawas, ang atong mga kapulisan, atong mga barangay tanods, barangay officials, ang atong mga medics, ang ato sang Eucharistic lay ministers, atong mga ushers, ang atong love offering assistants, mga sacristans, parish personnel, lector, salmista, atong mga IT, o ang atong choir, ang Love of God Community Choir. Ato silang tagaag, masipang pakpak. Salamat kayo. Ready na? Sige, atong pakantahon ng atong choir samtang mag-offer na ta sa atong petitions and gratitudes. Ang naghalad atong patindogon, panindog mo para sa pagampo. Labing gamhanan og mahigugmaong Amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan og kasamahan aron moambit sa imong kinabuhi, kalipay og kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi, pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa niining tuig 2024 og karong adlaw naghalad usab sila sa ilang mga petitions and gratitudes. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton, karon o sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Amahan namo, anak sa langit, pagdaygon na imong ngalan, moabot ka namo ay imong gingharian, matuman ay imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maya sa amahan ug sa anahan Sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Berhen sa Santos nga Rosario, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atos lang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo sa Ginoo. Atos ang pasalamatan ang nihimo sa formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao ang clan nila ni Mr. Fredo o Mrs. Maria Bohol. Salamat kay ninyo. Pakpakan nato sila. Mao na ni ang update sa atong mga slots. Salamat kayo sa atong mga namalit og slots, mga benefactors and donors. Atong SBF DAG, ang atong halin, niabot na og 46,386 ka slots. Napay 13,614 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 346 na ang atong nadawat. Ang ato sang Santo Niño's Healing Gifts is in HG. Niabot na sa 4,564 ang atong halin. Naapay 35,436 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500. Niabot na sa 70 ka 25 slot challenge ang atong nadawat. Ang atong lugaw niabot nag 68 ang atong halin. Upat na lang ka slots ang kuwang tag 3,500. Pakyawa na lang ni ninyo, upat na lang guni kabuok, upat ka kaldero, no? So atong pakpakan ang atong mga namalit og slots. Salamat kayo. Ang atong edad ko, halad ko nga mga offerings, kutob na lang ta sa pizza 25 ang atong pagpanawat nini. So ato nang i-offer ang atong mga edad. Pasalamat sa Ginoo ug ang edad sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Nya padayon tang magampo sa daning atong ikhak hangtod sa December 31. Ang atong Paris Fiesta usbo nako pagpahibalo pagahimuon nato sa Mayo 3, 2025. Magsugod ang atong nobina Abril 24, 2025. Ang ato sang YouTube channel, padayunan ninyo pagsuporta kining Padre Siano Ubod, mga 212 na ni ka 1,000 ka subscribers. Niya share, like, view, subscribe lang gyud kanunay. Niya imbitar sa inyo mga kaila. Pinaagi ni ana maka-income tag gamay. Adi sad gamay oy dako-dako sad. Mag-average na taron og 190 ang atong income, 190,000. Makatabang jud kayo sa atong pagpanghatag og mga hinabang sa atong mga charitable expenses. Nya ang ato sang Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Nya padayuna ang paglikay sa mga scammers, tan-awa gyud ang ato mga official information. Ang ato sa mga Madre de las Gawas, ang Immaculate Heart Missionaries, nagmaligya na sila mga religious articles, may sadang atong tabangan sa ilang panginabuhi o pang-fundraising para sa nila iatiman sa mga pangsagop nila nga mga abused young people o children, labi na gyud sa women abused and abandoned. Padayon na sad ang paglimpyo sa atong palibot. Ayaw ipatakag labay bisan ang kinagamyan ninyong hugaw dinhi sulod simbahan or dihas gawas or ngadto sa daan. Atog yung limpyohon ang atong palibot, ang atong barangay. Niya atong praktison kanunay ang word nga Cebu.
Ang sa tunang C, clean. Ang E, economizing. Ang B, beautiful. Ang U, useful. O, muna atong Cebu. Sige, manindog na ta for the final blessing. Ugma di ay ang atong misa alas 9, alas 11, alas 3 o alas 5. Niya sa Pizza 29, buntag ra atong misa, no? Katapusang Domingos, Disyembre, kaya na may party dito sa Cebu o Diris Danao o dito sa Karkar o dito sa Bantayan. Magdungan tag parade, solemn procession para sa opening sa Jubilee year. So watay misa sa hapon. Kuha na, mando na sa atong Arsobispo. Koto bratas alas 11 ang atong misa. Buntag ra, ini ka 29. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, uban sa mahal nga Birhen Maria, ato kining palambuon ang gugma, kalinaw, ug hustisya ni Kristo. Salamat sa Dios. Masipang pakpak sa Ginoo, sa mahal nga Birhen Maria, ug kanatong tanan. Maing buntag.